Mas gipalapdan pa sa Lapu-Lapu City Government ang paggamit sa digital payment. Gawas nga usa ni kini karon sa mga pamaagi sa pagbayad sa business permit o sa mga transaksyon sa merkado publiko. Mamahimo na usab kini magamit sa pagbayad sa mga island hopping, water sports activities o sa pagbayad sa mga traffic violations. Siluan meron din na adunay live update kabahin nini. May Yes, Lan, sa ingon niini nga paagi, dili na kinahanglang muadto pa sa City Treasurer's Office o baka sa buhatan sa CTMS aron mobayad kay activated na ang digital payment system sa halos tanang transaksyon sa Lapu-Lapu City Government. Sugod karong adlaw, ang adunay mga traffic violations, di na kinahanglan pang muadto sa buhatan sa City Traffic Management System sa Lapu-Lapu City aron mobayad. Mamahimo ng direktang mobayad ngadto sa traffic enforcer nga nag-issue og citation ticket apan di pinaagi sa cash kundi pinaagi sa QR code nga ilang ikwintas tapad sa ilang ID. Kung wala pa'y sulod ang imong e-wallet, mamahimo rang unya ni nimo bayran ug adto lang sa Paybill app sa naasoy mobile payment service ug pilia lang ang option nga government facility Lapu-Lapu City Traffic Management System. Dili mo dawat ang apprehending officer og kwarta but QR code lang siya. So at least ang bayad diretso gid sa account sa ato ang sa city nga account. With that nga option, matrace po nato kisa ni mga apprehending officers ang kugihan nga mag-issue og kanang mga citation. Ganihang buntag, formal nga gilusad ang digital payment system nga gisagop ug mas gipalapdan na sa lokal nga hagamhanan sa dakben sa Lapu-Lapu. Lakip usab sa mamahimo ng ipaagi sa digital payment ang pagbayad sa environmental fee sa island hopping ug mga water sports activities. Kaya ang atong bantay dagat pod nga mo'y nagmonitor sa atong kadagatan for this kanang mga activities, no? Na naman sila gibutang sa ilang pangka nga QR code. Sa bigas bahin, gibutyag sa acting city treasurer sa Lapu-Lapu City Claire Cabalda nga kanunay ang ilang pagpangolekta og environmental fee sa mga island hopping ug water sports activities sukad kini gisugdan pagpatuman niadtong Mayo 1. Sa buwan sa Mayo, miabot sa 2,088,290 pesos ang nakolektang environmental fee. Misaka kini pagka Hunyo ngadto sa 2,146,635 pesos. Apan mikunhod kini og gamay pagka Hulyo tungod sa habagat busa ang koleksyon miabot sa 1,921,480 pesos. Apan matod ni Cabalda, walay data o baseline nga gihuptan ang lokal nga hagamhanan sa gidaghanon sa mga guest sa island hopping matag buwan nga mamahimong basihan kung may pagkunhod ba sa mga guest dihang gipatuman na ang environmental fee. Kung atong basihan nga pagsugod sa May, nagsugod man gyud tag collection, May, June and July for 3 months, I mean, the collection has been consistent. Nagigtas mga 2 million na collection. Samtang gipahibaw ni Lapu-Lapu City Councilor Annabeth Quizon nga hayan karong Miyerkules adunay ipatawag nga tigom ang City Tourism Office uban ang mga island hopping operators aron madungog ang ilang habig ilabi na sa ilang hangyo nga pagpaus-us sa environmental fee nga 100 pesos. Ato ni silang paminawon through a formal setting diri na sa usa ka dialogue kay katong nagpadayag sa mao nga sentimento dili man to sila ang kinatibuk-an gyud sa atong mga bump boat operators, no? So atong paminawon ang tanan. Lan gawas sa mga island hopping operators, lakip usab sa giimbitahan sa tigom karong Miyerkules ang mga dive operators ug tour operators. Lan? Okay na, salamat Luan Merondina.